Gipasabot sa Department of Public Works and Highways kung DPWH Sarangani District Engineering Office nga hapsay og sakto ang ilang implementasyon sa mga proyekto taliwala sa isyu nga nalambigit sa mga maanomalya nga flood control projects. Gibutyag ni Engineer Ray Francisco, District Engineer sa Sarangani District Engineering Office, DPWH Region 12 nga masaligon sila nga tanan proyekto implemented sumala sa plano og specifications. I'm sure na kana siya nga mga problema is isolated na siya, no. Kay diri sa ato we could assure our mga end users nato nga kanang ato mga projects are implemented properly, no. Ginasunod nato ang approved plans and specifications. Dugang pa ni Engineer Francisco nga napektuhan sila sa isyu tungod kay daw apil ang tibuok departamento sa maanomalya nga proyekto. Bisan pa nga dili tanan sakop ni ini ang responsable. Gibutyag ni ini nga isolated case lang kini ug dili pasabot nga tanang proyekto dili implemented sumala sa sakto nga plano. Sa Sarangani, strikto ang ilang project supervisors ug inspectorate team sa pag-validate sa mga proyekto ug ang mga project engineers kanunay anaa sa site aron masiguro nga husto ang gigamit nga materyales bisan pa sa gabi labi na kung adunay pagbuhos og semento. Kung adunay minor defects nga makita sa inspeksyon, ginapahimangtan kini nga makorek dayon aron dili magdugay ang problema. Gibutyag ni ini nga confident sila nga implemented og tarong ang mga proyekto tungod kay lain-laing hansya na ang nag-inspeksyon ug hangtod karon wala pay nakit-an nga dako nga anomalya. Matud ni Engineer Francisco nga duha ka semana na ang milabay sukad nila na sumiti ang consolidated reports sa DPWH Central Office kabahin sa flood control projects gikan 2022 hangtod 2025 o ginasiguro nila nga walay problema sa mga gipanghimo nga proyekto sa Sarangani. Sa pagkakaroon gilauman sa DPWH Sarangani nga pinaagi sa ilang transparency ug regular nga monitoring ma-preserve ang pagsalig sa publiko sa mga proyekto sa probinsya. Kana ang report gikan sa patrol. Kini si Bombo Laika Dapar para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!